Maayong gabi na usab sa makausa sa matag usa ka nato. Mayong gabi sa maminaw o magtan-aw ni akong video. So lain na usab ang atong pagatun-an ning taknaa sa kagabion. Kini ginauluhan kini og langit nun nga korona, no? Ang langit nun nga mga korona. So daghan mga kaigsunan, lima. Sana na diri mga 5 ka korona, no? Ang langit nun nga mga korona. So na diri ang una nga korona, ang korona sa kinabuhi, no? Ang korona sa kinabuhi, sunod ang korona sa pagkamatarong, sunod ang korona sa himaya, sunod ang korona sa kalipay ug pagmaya, ay kalima ang korona nga dili malaya, no? So 5 ka korona ang nagulat ka nato ito sa langit nga puloy-anan. So nindot, no, kung kini mga korona atong maangkon tanan, no? So tanan gyud nga makaangkon og korona. Kung ikita maluwas tanan ta makaangkon og korona, pero nagkalain-lain nga korona ang atong maangkon. Pero kung ikaw dut-dut ka sa Ginoo, siguro maangkon nimo ni ang 5 ka korona. Grabe na gini, ug kan pa ni ikaw ang Miss Universe, no? Miss Universe, Mr. Universe, no? Pero atong tun-an karong kagabion kung unsa nga korona kani nga ato ang maangkon, no? Kaya sa tagsam to korona. So atong tan-awon diri kung unsa nga klase nga korona ang ato ang madawat sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So gingon diri sa 2 Timoteo 4:7-8 gaingon, 2 Timoteo chapter 4 verse 7-8 nagingon, ako nakigbugno sa maayong pagkigbugno, nahuman ko ang lumba, kitibigan ko ang pagtuo, sukad karon gitagana na alang kanako ang korona sa pagkamatarong. So naangko na ni Pablo, si Pablo ni sulat ni Pablo dito kang Mateo, no? Gipadasig niya si Timoteo nga unsa pud si Mateo, si Timothy magmadasig usab sama kang Pablo. So no, gipahibalo niya nga yan nag-claim, no, wala pa ang judgment, wala pa ang Ginoo mobalik, pero gi-claim na niya nga aduna say korona sa pagkamatarong. So na isa ka korona sa Pablo sa pagkamatarong, no? Na say korona nga nagulat kaniya nga ihatag kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ni adtong adlaw. So ug dili lamang kanako kundi usab sa tanan nga naghigugma sa iyang pagpakita, no? Inag-abot sa Ginoo, madayag sa Ginoo kung kisa nahigugma kaniya na ay tagsa ka korona nga madawat. Suluban ta sa Ginoo ug korona sa iyang nagpakita unya niya, no? Manahigugma sa iyang pagpakita. So dili lang si Pablo, no? Usa karon ako pwede na to i-claim kung nangalagad ka sa Ginoo, pwede na mo i-claim sa Ginoo nga kang nanay korona, ako mo claim na gyud ko nga nanak ko'y korona nga nagulat ka nako ngadto sa langit nga puloy-anan, no? Ang korona sa himaya, ang korona sa pagkamatarong, no? Dili man ta hingpit na nagpakamatarong taning kalibutan kay niingon pa di sa Roma 3:10 nga walay matarong maskin usa. Pero uban sa tabang sa Ginoo sa imong pagpaningkamot, sa atong pagpaningkamot, makita sa Dios sa nangkamot nga nagpakamatarong ta bisan dili ta maskin trapot sa tubangan sa Ginoo, no? So pasiuna apan sa dili pa magampo na kita giyan kita sa Blang Espiritu nga diin masabtan nato kini nga pinaka-importante nga topiko sa no nga kagabion nga mao ang korona, no? So magampo kita itong pangayon ng Blang Espiritu sa Dios sa Espiritu sa kaalam nga diin uban ka nato magagiya ka nato, no? Nga mag-ado sa tumunan na kasing-kasing nga masabtan nato kini sa tumang kasayon, no? Nga makahatag nato og paglaom sa matag usa ka nato. So ato ibiyang ato mga matalang sa pagampo. Diyos nga balaan dalay kun ikaw Ginoo sa walay katapusan. Salamat Ginoo nga dinhi ka naghatag kanamo og dako kanunay nga paglaom amahan. Pinagi sa mga pulong nga amo nga pagkasalwa ning kagabion ni mahitungod sa korona Ginoo. Kami excited na nga diin kami makahibalo sa mga ganti mga korona nga imong ihatag sa matag usa ka namo amahan.
Ginoo dili man kami takos, dili man kami hingpit nga matarong sa mga atubangan. Apan uban sa imong tabang hugma og kaluoy, kami nagmalauman amahan. Nga mamahimo kami takos nga matubang nga na kanimo. Sa langit nga puloy-anan. Nagatuo kami nga kay ikaw mag-usab sa matag usa ka namo. Ginoo, pinaagi sa among pagtuog, pag-alaga diha kanimo amahan. Tabangan kami magmaligon kami. Tabangan usab ang mga katawan Ginoo, maliin nga mamati ini mga pulong Lord. Na ikaw mag-usab magagiya usab kaniya amahan. Mag-aadus ang mga kasing-kasing, siya kasing-kasing gunahuna sa salabutan amahan. Diin kani masabtan niya, ma-excite usab siya sa pakisayod may tungod sa corona amahan. Nga imong gitagana alang sa matag usa, alang sa mga tao nga imong paglabason Ginoo. Lord, silo kami sa mga kalapasan, di ka nimo sa una sa pulong sa buhat. Lauman na mo Ginoo, kay magauban ka namo yung mga taknaa. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus na aming lumaluwas. Amen. So, itong padayonan mga kaigsuunan. Mga igsuon, daghang tao karon nagtinguha sa mga bahandi, no? Dungog og mga kuruna ni ining kalibutan no. Daghang gikayo mga kaigsuunan. Dili lang sa among lugar, diri gipahigayon ang Miss Universe, no? Ato Miss Universe 2026. So grabe. Daghang usab kay nga mga tao, bisan unsa ka mahal sa ticket, mupalit gid sila sa ticket no, ilaminan 200,000 ang ticket ato ka sa front. Mupalit sila kay gusto sila mutan-aw unya sa itsura sa mudaog sa makakuha sa corona, no? Ingon ni anak ka, grabe ka, expensive. Mutan-aw na lang ganita, pati mahal ang bayad, no? Sa maka-angkon sa corona. Unsa na ka ha? Ikaw nangandoy ka ba nga makabaton kag corona? Ako nangandoy ko. Pudili ko anang papasupasuon pa ko nga ipa-swimsuit, anyway wala man tay personality nga maging ana no. Pero it's a very wrong, no. Dili na wala gyud himaya ang Ginoo ni ana. So naningkamot man ta nga makabaton ta og kanang kuan corona, no. Pero atong pangandoy ang corona nga langit nun mga kaigsuunan. Then the victory, no, corona sa kadaugan. So makorona ning kalibutan na apan ang tanang kalampusan sa kalibutan lumalabay lang mga kaigsuunan. So kung nangangkon man ta makaangkon man ta corona sa kalibutan, lumalabay ra na mga kaigsuunan kanang mga mangkulato ang dungog, mga bahandi. Kada na siya lumalabay ra na. Mura na sama sa bula ba. Nga inig pop wala na, no? Sama sa aso, manhin na siya og ka panas mga kaigsuunan. Adunay mas bililhon nga corona nga giandam sa Dios alang sa iyang matinumanong katawhan, no? Adunay corona nga giandam sa Dios alang sa iyang matinumanong nga katawhan. Ang langit nun nga mga corona nga dili gayud malaya og dili makuha si bisan kinsa, no? Kung ikaw karon dis kalibutan, mahimo kang Miss Universe, mahimo kang kandidatas purok, no? Koronahan ka. Abot sa sunod tuig nga napulaan nga mahimong reyna. Ya, ikaw nga reyna kaniadto sa niagi nga tuig. Na kinahanglan man nimo nga iton over nimo imong corona nga naangkon last year. Iton over na pud sa bag-o na corona. Imo ihatag nga to sa lain na pud nga nakoronahan, makoronahan. So nindot ni ang talangit nga corona mga kaigsuunan kay walay makaagaw, no? Di naman pwede i-turn over nga to sa uban kundi imuha na gyud na titulado ng imuha na gyud na mga kaigsuunan. Imuhang kaugaling nga corona, dili na nimo pwede i-turn over nga to sa uban, no? Nang dili makuha sa uban ni bisan kinsa. Karon atong tun-an ang mga corona nga gisaad sa Dios sa iyang mga anak, no? Gisaad sa mga anak niya. Kita yung mga anak nga gisaaran sa mga corona. So kinahanglan makabalutaon sa ang corona alang na to. Kasi na ay corona para sa purok, corona para sa kana bitong city, provincial crown, ano ba? Miss Universe, ana. So Miss Barangay, no? Kani kay langit nun nga corona tong pagaturan mga kaigsuunan. So ang una nga mabanggit diri mo ang una nga corona, ang corona sa kinabuhi. No, ang corona, unsa ri ang corona sa kinabuhi? So giino sa Santiago 1:12, bulahan ang tawo nga nag-antos sa pagtintal kaysa makasulod siya sa pagsulay.
makadawat siya sa korona sa kinabuhi, no? Mag-antos ita kinahanglan di ay maangko na to ang kinabuhi sa ang korona sa kinabuhi. Kinahanglan ta mag-antos, no? Bulahan ka kita nag-antos. Kung nag-antos ka karon bulahan ka. Karon ni korona nga naghulat nimo ang korona sa kinabuhi, no? Pagtintal, bulahan ang mga tao nag-antos sa pagtintal. Tintalon ka man lagi patintal. Kay na ang korona gahulat na nimo. Gahulat na nato di ta patintal. Kay sa makasulod siya sa pagsulay, makadawat siya sa korona sa kinabuhi. Kung nato yung mga pagsulay karon, be happy, no? Ato na ikalipay, sakit man, budlay man na pagsulay, pero ato na ikalipay kay ang korona sa kinabuhi agoy tumatagingting naghulat gid sa ato ang mga kaigsunan kay galaan. So pinadayag dos chis, pag matinumanon hangtod sa kamatayon ug hatagan ko ikaw sa korona sa kinabuhi na. Kaduha, pag matinumanon hangtod sa kamatayon, kinahanglan magmalig-on ta, magtinumanon ta sa atong pag-alagad, pagsimba diha sa Ginoo, pagtuman sa mga kasuguan, tanan nga kabalaoranan, atong paningkamutan, dili man ta perpekto, no? Pero maningkamot ta, kay aron makita sa Dios nga naningkamot ta, kay ang grasya ug kaluoy sa Ginoo natan-aw siya nato, doon sa nato pagpaningkamot nga mamahimo ta nga makurunahan unya na ng korona sa kinabuhi mga kaigsuonan, no? Pag matinumanon hangtod sa kamatayon ug hatagan ko ikaw sa korona sa kinabuhi, no? Hangtod sa kamatayon kinahanglan no retreat, no surrender. Kung nakaalagad ka karon, walay atrasay, padayon lang mga kaigsuonan kay galaan. Ang korona sa kinabuhi giandam alang sa mga matinumanon bisan pa sa mga pagsulay, pag-antos sa paglutos na. Kung pag-antos ka, gilutos ka sa mga pagsulay, gisulayan ka ang kinabuhi karon, be happy kay ang korona naghulat na gyud kanimo mga kaigsuonan, naghulat na kanato. Dili lang ikaw ang nakaaging mga pag-antos, mga pagsulay, ako usab, no? Grabe ako mga pag-antos mga kaigsuonan kay galaan. Kung speaking og mga pag-antos, pero dili ko na eksapayan tungod kay gi-claim na nako ang korona sa kinabuhi, no? Gi-claim na nako na sa Ginoo nga madawat nako na sama kang Pablo nga iyan ang gi-claim bisag wala pa ang adlaw sa paghukom, no? Yan lang nga maglipay ta sa ato ang pag-alagat karon, kinahanglan hantod magmaltayon ta hantod sa mga katapusan sa ang pag-abot, no? Kinahanglan nga magmalipayon jud ta mga kaigsuonan, anantuson ta ikalipay nato mga pag-antos. Pangutana, nagpabilin ba kita nga matinumanon bisan lisod ang kahimtang? So ikaw igsuon kagalaan higala, nakahimo ka ba? Nagpabilin ka ba nga matinumanon bisan sa lisod nga kahimtang? Praise the Lord kung nagpabilin ka pa ba, kung nagpabilin ka pa. Pero karon kung nagian kina akong video na nagasahan nga niagi kini kanimo apan ikaw ni undang sa pag-alagad, hangyoon ko ikaw balik na sa pagpangalagad igsuon aron maklin nimo pagbalik kining korona sa kinabuhi, no? Eternal life, no? Crown of eternal life kini igsuon ang gitagana sa Ginoo alang sa matag usa nga nagmatinumanon ug nagpabilin diha kaniya sa pag-alagad. Ang ikaduha nga korona nga giandam sa Ginoo, ang korona sa pagkamatarong. Mao kini naangko na kini sa ni Pablo, no? Naangko na ni Pablo kini ang korona sa pagkamatarong. Duha na ang korona nga na-claim ni Pablo, no? Nagitipigan niya, sukad karon gitagana alang kanako ang korona sa pagkamatarong, gihatag sa kanako sa Ginoo. Ang matarong maghuhukom adlaw lamang ako kun dili no naangko na niya ang korona. Duha na ang naangko ni Pablo nga korona sa kinabuhi o korona sa pagkamatarong, no? Inana usab ato usab paningkamutan nga makaangkon utob siya sa korona sa pagkamatarong lisod man, no? Kay gingon lagi sa usbon ako, gingon lagi sa Roma 3:10, sulay matarong ni isa ning kalibutan na, no? Tanan gyud ka makasasala, pero ubas sa tabang sa Ginoo makita niya ato pagpaningkamot nga nagpakamatarong ta, makita na niya ang kaluoy niya, grasya ug kaluoy niya na kaniya, no? So gingon sa 2 Timoteo 4:8-7, kini nga korona alang sa mga nagtuman sa kabubuton sa Dios ug nagbuhat sa
o nagulat sa pagbalik ni Kristo. So kini ang korona sa pagkamatarong. Ano siya? Korona sa pagtukaw, no? Mo kini ang korona sa pagtukaw, naman to korona sa kinabuhi. Kani siya korona sa pagtukaw. No, kini nga korona alang sa mga nagtuman sa kabuton sa Dios na nagulat sa pagbalik ni Kristo. Nagtukaw ug nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Korona. So si Pablo nagantos og daghang kilisdanan apan wala gayud siya. Wala gay mibiya sa pagtuo. Grabe mga pag-antos si Pablo. Daghang ka siyang naagian nga pag-antos niya pero wala gyud siya mibiya sa pagtuo. Giagi sa bilanggo. Naagi pa gyud siya. Kung basahon nato siya katong nagbiyahe sa paingon sa Roma ni agi sa isla sa Malta, no? Nadiin na paakan siya og halas pero wala nagyapon siya. Nagbigay siya ang pagtuo. Ni padayon pagyapon siya. Gani wala siya milayas. Ngadto nga panahon nga diin to siya. Ito na panahon nga siya mulayas siya pero wala siya nilayas tungod kay gisunod niya ang kaubuton sa Ginoo. Nga paadtuon gid siya sa Roma mga igsuonan. Dili para ni Jonas ba? Nga si Jonas gisugo nga to sa Ninive pero nitipas og lain dalan. Sulay si Pablo. Sa diyan naabot sila sa Malta, sa isla sa Malta. Naguba ang katong maong barko. Dayon as in katong nga lugar liblib na kaayo nya bagyo pa gito. Karon napaakan si Pablo og halas. So wala siya na pwede na gusto siya mulayas pero wala siya nilayas, no? Tungod kay nagtuo man siya nga kabubuton sa Dios nga dadon siya sa Roma. So mao to katong biyahe niya paito sa Roma. So niuban siya. So inana no kabubuton pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, no? Mo kani ang pagtulon-an makon ato ikan sa sulat ni Pablo. Ang kaluwasan dili pinaagi sa atong kaugalingon pagkamatarong apan pinaagi kang Kristo nga naghatag kanato og kusog sa pagbarog hangtod sa katapusan, no? Bisan mingon ta nga matarong naman ko. Dili nato na ikagarantis tubangan sa Ginoo. Tungod kay ang Dios ra gyud makahimo sa pagkamatarong sa atoa, no? Pinaagi sa atong kaugalingon pagkamatarong. Apan pinaagi kang Kristo naghatag kanato sa kusog pagbarog. Dili man ta tag matarong ta pero hapakon sa mga pagsulay maluya ta. Dili na siya ikarinta nato makaigsuunan. Gikinahanglan nato si Jesus Kristo sa atong kinabuhi. Atong gikinahanglan ang Ginoo sa atong kinabuhi aron makabarog ta nga lig-on diha sa tubangan sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa adlaw sa iyang paghukom. Kinahanglan gyud na nga ato kana nga isang pit ug isalig nato sa Ginoo mga kaigsuunan. Ikatulo nga korona ang korona sa himaya. Korona sa himaya. Lalo po nga korona sa himaya. Og sa magpakita na ang labang magbalantay, makadawat kamo sa korona sa himaya o dili malaya, no? Kung makita na daw nato ang labaw nga magbalantay, kisa ang labaw nga magbalantay, sinong Hesus, no? Ang labaw nga magbalantay, siya ang atong protector, siya atong provider, siya ato ang tanan alang kanato. Siya ang tanan alang kanato, no? So ang korona sa himaya. Kini nga korona gisaad sa mga matinumanong magbalantay ug mga alagad sa Dios nga nagatiman sa iyang panon uban sa gugma ug pagkamatinud-anon. So kini nga korona alang kini sa mga matinumanong magbalantay ug mga alagad sa Dios nga nagatiman sa iyang mga panon uban sa gugma ug pagkamatinud-anon. Mura bag so sa iglesia ang mga elder, mga ministro, uban pa nga mga leader sa iglesia, sila ang gitahasan sa Ginoo sa pag-atiman sa panon sa mga karnero, no? Siya ang kanang mga pastor mga kaigsuunan, sila ang kani nga mga kuan, kani nga korona. Mao ni ang korona nga naghulat kanila mga kaigsuunan sa mga elder, no? Mga leader sa iglesia nga sila ang mga nagdumala sa iglesia mga kaigsuunan. Sila ang gitahasan sa Ginoo sa pag-atiman sa panon, no?
di magid malikayan. Adunay panon nga kanang mura ba to baktin ba nga muling kawas gyud sa koral sa kulungan ni nana ba, no? Dili ka malikayan mga kaigsuunan. So look out ka na sa ato ang mga leader sa iglesia. Sila ang gipayalan ni ana kasama kang Pablo, no? Grabe si Pablo. Si Apostol Paul nakakuha na siya sa kruna sa kinabuhi, kruna sa pagkamatarong, ug ang kruna sa himaya. Grabe nga kruna ang naangkon ni Pablo. Tulo ka kruna ang naangkon ni Apostol Paul. So kini nga kruna gisaad sa matinumano nga magbalantay og mga alagad sa Dios, nagatiman sa iyahang panon uban sa gugmag pagkamatinumanon. So ang Dios nakakita sa matag sakripisyo nga gihimo alang sa iyang buluhaton. Nakita sa Dios ang sakripisyo sa matag magbubuhat, no? Alang sa iyang buluhaton. So ang Dios adunay pagtan-aw sa kahago sa iyang mga magbubuhat. Aduna say kruna nga gitagana alang ni anak nga mga tao nga nagbudlay ngadto sa mga iyang nga gisangunan sa mga buluhaton, mga kaigsuunan, nga wala bitoy pagbagot-bot, walay mga alibay, walay mga pagpalibad, no? Mura bag si Isayas, yun ang Ginoo nga kinsa may akong ipadala. Volunteer si Isayas, ako muadto ko, ako, no? I will go, no? Muadto ko, ako ang ipadala. So volunteer ba ang pagbuhat sa Ginoo? Sa voluntaryo na mga kaigsuunan, sigon sa imong kasing-kasing, no? Kung wala kay kasing-kasing sa pagbuhat, wala kay korona, aning korona sa himaya, mga kahigalaan, kaigsuunan. Ang ikaupat mao ang korona sa kalipay o pagmaya. Muna ni ang panahon na nigid ni sa kanang kalipay nga wala ni katapusan. Korona sa kalipay. Ingon sa 1 Tesalonica 2:19, kay unsa ba ang among paglaom? Kalipay o korona sa pagmaya? Dili ba ka mousab sa tubangan sa atong Ginoo Hesus sa iyang pag-anhi? So unsa ba ang among paglaom? Kalipay o korona sa pagmaya? Dili ba ka mo usab sa tubangan sa atong Ginoo Hesus sa iyang pag-anhi, no? Unsa ba kuno ang among paglaom? Siyempre ang pagbalik sa Ginoo kailangan dako gid kana kalipayan inigpadayag na sa Ginoo. Korona sa kalipay sa pagmaya nga nauban na nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, nga magdayeg ka kung nagsimba ka karon sa espiritu ka matuuran, bisan wala kay nakita nga Dios nga imong gisimba kasi imong kasing-kasing ug una nagsimba ka nga tuo ka sa Dios sa espiritu, no? Unsa na ka sa to presensya face to face nga masimba, nga makita nimo ang Dios nga imong pagasimbahon. Inana ang korona sa kalipay o pagmaya, no? Pagdayeg, rejoice. Inana ang igsunan. Kini nga korona may kalabutan sa pagdala og mga kalag ngadto kang Kristo. Mao dinhi siya ang pagkorona sa pagdaog og mga hamiling kalag ngadto sa tiilan sa Ginoo. Na kung ikaw aduna kay nadala nga mga hamiling kalag sa tiilan sa Ginoo, tumataginting ang korona sa kalipay sa pagmaya, no? Maglipay ang langit. Aduna kay isa nga madala nga to sa langit sa tiilan sa Ginoo, magmaya ang langit, no? Ang mga anghel sa langit malipay, magpista. Bisan usa na kakalag, no, nga yung madala nga to sa tiilan sa Ginoo, no? Kini nga korona may kalabutan sa pagdala mga hamiling kalag ngadto kang Kristo. Ang pinakadako nga kalipay sa langit mao ang pagtan-aw sa mga tawo nga naluwas pinaagi sa atong pagmamatuod. No, grabe, no? Kaigsuunan. Kung ikaw karon naminaw kanako mga kaigsuunan, niini nga mao nga mga pulong. Dako ka nalipay ang Ginoo mga kaigsuunan, no?
nga ikaw naminaw nini nga mga pulong ug naglaom ikaw nga usa ikaw makaangkon ining korona sa pagkalipay ug pagmaya. Mo din siya, no more tears, no, no more sacrifice, tungod kay ang tanan pagmaya ug kalipay na uban ni Ginoong Hesus, no. Ikaw usab pagagantihan og korona kung kita makadala og mga hamiling karag ngadto sa Dios. Makadala ta hamiling karag ngadto sa tiilan sa Dios, mga kaigsuonan. Makahimo bata na mga kaigsuonan, no. Ang number 1 gid nato mga kaigsuonan kanang susot ang panimalay. Nasayod ako nga daghan nga lagad sa Ginoo nga ang kauban sa panimalay lahi og pagtuo, no. Sa tinuod lang lisod kay dadon ang atong kagalingon nga panon kung atong itugan sa Ginoo nga sila na ang Dios na mismo ang mutawag kanila atong iampo sa pangayoon sa Ginoo kay sila ang atong mga panon, ang atong i-represent dito atubangan sa Ginoo. Ang ikalima nga korona mao kini ang korona nga dili malaya. Grabe. Internal life or atong susiyon sa nga korona mga kaigsuonan. Ang korona 1 Corinto 9 versikulo 25. Sila nagbuhat niini aron makadawat og korona nga malaya apan kita aron makadawat og korona nga dili malaya, no. Sa 1 Corinto 9:25 sila nagbuhat niini aron makadawat og korona nga malaya apan kita aron makadawat og korona nga dili malaya. Ang mga atleta nag-ensayo aron makadawat og lumalabay nga ganti, no. Apan ang Kristohanon nagpadayon aron makadawat og walay katapusan ganti gikan sa Dios. So, no, para ng mga atlet, mga manlalaro, mag-ensayo na sila, practice every day para makuha nila ang korona sa kadaugan. Pero kita nga mga Kristohanon, atong gipangandoy ang korona nga langit nun, korona nga wala nay katapusan ganti sa Dios, no. Kung ikaw nangalagad ka karon, kung ikaw nanganingkamot usab alang sa bulason sa Ginoo, nakita ka na sa Dios, ikaw pagantihan sa mga korona nga nakaandam na ang mga korona nga kaigsuonan. So unsay atong buhaton aron makadawat sa korona? So unsa ko atong buhaton kuno? Simple gid kayo mga kaigsuonan. Di na gid ka moagi og exam, di na ka moagi og tumbling, di na ka moagi og balitok di sama sa mga atleta nga tumbling balitok kani dili ra gyud sayon lagi kay ini nga gipabuhat sa Ginoo para maangkon nato ang korona. Una, magpabiling matinumanon. Mao gid, no, simple gid kayo. Magpabiling nga matinumanon bisan sa mga pagsulay, sa mga kasakit, no. Sulod og gawas sa iglesia, sulod og gawas sa panimalay. Magpabiling nga matinumanon ta diha sa Ginoo. Tutok ra kita sa Ginoo mga kaigsuonan. So say makaluya, no. Tutok ra kita mga kaigsuonan. Ang pinadayag ingon sa pinadayag 2:10. Atong basahan sa Biblia. Giingon rin sa pinadayag 2:10, ayaw kay sangi ang mga butang nga dili madugay imo nang pagaantuson. Sa dili madugay imo nang pagaantuson, no. Ayaw kalisangi ang mga butang nga sa dili madugay imo nang pagaantuson. Tan-awa ang uban kaninyo, hapit na ibanlod sa yawa ngadto sa bilangguan aron masulayan kamo o pagasakiton kamo sulod sa napulo ka adlaw. Himua ang pagkamaunungon kanako bisan pa sa kamatayon ug hangtod ug hatagan ko ikaw sa purong-purong nga kinabuhi. Ingon pa dire. Sige, ingon dire.
magmalipayon ug matinumanon. Bisan pa kuno sa mga pagsulay, no, nakataganan na ang pag-antos. Ang uban bilangguon, presuhon, paantuson. Pero ingon ni Jesus, magpabilin nga matinumanon. Moabot ang adlaw nga hanggaton kag pasimbahon ka niini. So moabot ang adlaw nga papilion ta. Kaya moabot sa matukag sa dili, moabot ang adlaw wala na relihiyon, no? Duha na lang atong pilian, Sabado ug Domingo. So ingon sa Ginoong Hesus, magpabilin nga matinumanon. Kanang moabot ang sandilo, mga kaigsuunan, pagpanlutos sa mga katawan sa Dios, papilion ka, patyon ka o mutuman ka sa ilang balaod nga mosimba ka sa unang adlaw. Mo dinhi nato masulayan. Dili na nato masulayan kung angay bagid kita sa korona nga langit nun, mga kaigsuunan, kay galaan. Tipigan ang pagtuo, no? Tipigan daw atong pagtuo. So atong basahon asab kini. No, tipigan atong pagtuo bisan unsa nga klase nga pagsulay atong maagian. Atong pagtuo dili gid nato isurrender nato sa kaaway kundi isundot nato ato ginang maning kamot ta ba sa tabang sa Ginoo, magampo ta nga atong pagtuo magmalig-on unya sa panahon sa kasamot, mga kaigsuunan. Sunda ang mga sugo sa Dios, no? Kay ang sugo sa Dios ingon sa Ecclesiastes 12:13, mao kay ang katungdanan sa tao, ang pagtuman sa sugo sa Dios. Mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao, mga kaigsuunan. Ipangwali ang maayong balita, no? Ingon sa Mateo 28:9 ug 19:20. Panglakaw ka mo sa tibuok karasuran sa kalibutan, isang niyang maayong balita ug himua sila nga ang tibuok katawan sa kalibutan himuon kuno nga iyang mga tinun-an, no, ug bautismuhan sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa laktod nga pakaistorya apil sa buhat igsuon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? Mao kini ang usa ka requirements nga maangkon nato ang mga korona nga giandam sa Dios alang sa matag usa. Maghulat sa pagbalik ni Jesus, no, maghulat sa pagbalik ni Jesus dili kay sa una ra man na namatay na akong lolo, mga lulo kaluluhan, wala pa gyapon abot ang Ginoo hinumdumi igsuon nga isa ka 1,000 years diri sa kalibutan, isa ra nakaadlaw sa Ginoo, no? Ang usa ka adlaw diri sa kalibutan wala ra nay kuan, isa ka segundo dito sa Ginoo. Makita, imagine 1,000 years diri sa kalibutan, isa ra nakaadlaw sa Ginoo. So dili ta mag apura kay ang Ginoo nag-andam na og adlaw, set na siya og adlaw kung sa sumabalik ug siya ra ginasayod, mga kaigsuunan, no? Bisan ang anghel sa langit wala na kay balo sa iyang pagbalik. Pusa kita dito magbagot-but nga dugay na kay Ginoo nagsa mabalik pero pagyapon siya ni balik, no? Ingon lang sa diri maghulat sa pagbalik ni Jesus. Maghulat sa dita, no? Uban ang pagkamatinumanon diha sa sugo sa Ginoo, no? Gingon sa Tito 2:3 kay mobalik yun ang Ginoong Hesus umang luluwas, balikan kita niya. So ani kakabiyon mga kaigsuonan, hapit na ang pagbalik ni Ginoong Hesus, no, mga igsuon, hapit na gyud ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang mga korona sa kalibutan mahimong mawala, no? Kung nahimo man kang kuan kanang kandidata sa barangay, kung nahimo kang kana bitang miss sa inyong lungsod, sa inyong syudad, kanang inyong korona lumalabay ra na, mga kaigsuunan, no? Kung nalipay mo nga nakaangkon mo korona sa iyong pagkapurok, miss purok or miss barangay, miss city, kung ikalipay niyo na karbo kay mo nga nakadawat niya na, unsa na ka ang langit nun nga korona nga inyong madawat, mga kaigsuunan, lamang mga lagad kita sa Ginoo, maangkon nato ang korona nga wala nay makailog gikan pa kanato, mga kaigsuunan,
tagsa man tag corona. Di naman kinahanglan na paglamas ako be. Di naman kinahanglan ingon kag ako na pud be kay ako na pud nakadaog karon. Ako ana pud na nga titulo. So di tagsa tag titulo. Ang titulo nga atong maangkon mao ang internal life, internal body, a better home. Grabe nga mga corona mga igsunan, no? No? So, apan ang mga corona nga giandam sa Dios magpabilin hangtod sa walay katapusan. Walay katapusan, imuha na gyud na. Ako ana pud to, ug imuha pud to, ug ilaha pud to. No? Tagsa ta og corona sa kadaugan mga kaigsunan. Busa magmatinumanon kita, magpabilin sa pagtuo ug mag-alagad sa Ginoo uban sa tibuok nga kasing-kasing. Dili kay mo simba-simba lang, no? Daghan ka na mga kaigsunan. Sige simba. Pero kung naon backslide gyapon tungod kay ang pagsimba lukewarm. No walay dili gani kung mosimba gani ka, kung mahimo na gani ka nga alagad sa Ginoo. Mahimo na ka mag-involve ka, magpaka-involve ka sa sulod sa iglesia. No? Dili man ka mo simba, pwede day ka mo sakay sa bus nga wa kay plite. No. Pwede day ka mo kaon og karinderya walay plite mo at walay kabayad. Mo kaon og restaurant ko walay kabayad. Dili man na pwede. Ana pud na sa sulod sa iglesia. Kung ikaw mosulod ka sa kung ikaw naa sa sulod ka sa iglesia, aduna kay pagpakabana sulod sa iglesia. No? Dili lang kay mo tindog simba lang ka maminaw. Nako. Mura ka sa laing sikta na mga kaigsuunan. Simba lang ka, maminaw, kuman mulakaw, wala. Yan, involved ka sa buhat sa Ginoo, sa bulason sa iglesia. Unsa pa na ang kinahanglan sa iglesia? Money involved, effort involved, time involved. Tanan nga naa sa iglesia. Ato gid na nga apilan mga kaigsuunan kay galaan. Dili kay mura lang tag visitor sulod sa iglesia mga kaigsuunan. No nga wala tay pakabana sa mga buluhaton sa iglesia, sa mga obligasyon sa iglesia mga kaigsuunan. Dili man na pwede nga mga lagad ka nga ingon ana nga mura lang kag visitor. No, dili jud na pwede. So karong katapusan, mani ang katapusan ng panawagan sa pinadayag 3:11 nagaingon, ani karon mo ani ako sa madali kupti ang anaa kanimo aron walay bisan kinsa nga makakuha sa imong corona. So unsa man na nga naa kanimo karon, mao kana ang pagtuo. No, kupti nga dili ka maluya. Kupti nga dili ka mapukan sa mga pagsulay. Kupti nga dili ka madaog sa mga gusip-gusip sa uban, mga hunghong sa uban, hunghong sa mga instrumento sa yawa, no? Nga mao ni mauna din mutuo ko dayon ka. Patigbabaw na dayon ni mo imong kasuko, no? Nga di kay pahimungtan nga tao sulod sa iglesia, dili na gyud na maayo mga kaigsunan kay galaan. Kinahanglan na ang gumang magpatigbabaw. Kay ang corona saon na lang nagulat sa matag usa kanato. Ang corona nga nagulat kanimo kanako. Saon na lang, no? Sayang. Dugay na kay ito nangalagad, pero sa usa lang ka kinaiya nga di nato mapungan. Wala gyud ta. Pilde ta. Magkatawa nga yawa mga kaigsunan. So ini kagabion, mura kani ang ato nga mensahe nga atong kinapati kaninyo hinaot ako kini makatag kanato og paglaom. Exciting, no? Sa samtang kita nangalagad nga diin adunay mga corona nga nagulat kanato mga kaigsunan, no? Kung maangkon nato ang kanang 5 ka corona nga gitagana sa Dios, involved na to ang atong kaugalingon sa buhaton sa Ginoo. Itong involved ang atong kaugalingon diha sa mga bulunsod sa iglesia. Kay diin kini naghatag ka nato og paglaom, no? Very excited. Excited ka ba? Ako na excited jud kay kung mga kaigsunan kay sukat-sukat wala jud ko na himong purok sa barangay. Wala jud ko na himong wala ko na nahimong kanang miss purok. Wa jud ko kasulay ni ana. Gusto ko mamahimo ko nga kana bitong kuan kanang makronahan ko sa langit unya puloy-anan, no? Ano siya, the victory of
crown victory na bali. Crown victory na. Crown of victory. Kuruna sa kadaugan. No? Pagkalinot kay mga kaigsuunan. Salamat kasi imong pagpaminaw. Salamat kayo sa imong pagsubaybay sa ako ang mga video. Mahinaot ako nga imong usab kini i-share nga to sa uban. Karon usab makahatag usab kita ug paglaw nga to sa uban na kaigsuunan. Ug may gabi salamat kayo sa imong pagsubaybay. Ug hinaot ako nga ang ginumag-uban ka nato sa kanunay. Not only manghinaot kundi ang Diyos nag-uban nato sa kanunay sa tanang panahon. God bless us all.